Sa isinta ka mga papiktado nga sa demolition sa mga panimay sa Sitio Rama, Barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay. Ang naasong luna, gipanagiya sa pribadong individual o guway relocation site nga mahatag ngadto sa mga lumulupyo. Si Luan Mirondina sa report. Lumad nga taga Dumlog ang 62 anyos nga si Carlos Cañada, usa ka job order employee sa Talisay City Hall. Sukad siyang pagkabatanon, dinhi na sila sa Sitio Rama na nimuyo. Ang luna iya sa banay untal nga kaniadto maghatagan sila og abang. Gabang sa una nya karon pagka matay sa iyang amahan, gihunong ang abang kay gamiton lagi ng yuta pero wat mahimo kay ilahaman. Pero ang paabot sa taon sa taga dinhi nga dunay relocation. Hunyo 14 sa miaging tuig, may patawag og pre-demolition conference ang local housing office sa 60 ka pamilyang apektado. Apan matod ni Cañada, bisan pa man sa kapinusa ka tuig nga lugway, wa sila nakapangandam tungod sa kalisod sa panginabuhian. Nya karon abot na magyud ang demolition maobligar lagi guba. Ingon usab ni ini ang kasinatian ni Marichu Dolmiguez, 32 anyos. Apan midata-data dayon siya sa 28 square meters nga pribadong luna, human masayod nga gamito na sa tag-iya ang luna nga ilang gipuy-an. Apan mapugos lang una sila pag-ipon sa ilang ugangan sa Tangke Talisay kay wa pa man sila'y salapi nga ikapabarog og ilang kaugalingong panimay. Pwistura ma'am, papadyo tukod, pwistura gyud. Kay kwarta lagi sa pila naman sa tuikas assistant nato sa City Hall. 3 rabia. 3,000 tapos usay biya kanang way tarong pangita papalit alag bugas imbis inahinay on dapat og kuan mga materials para sa balay di na mapalit kay palit og bugas. Mangi may sa atong presidente nga tagaan man niya og financial assistance nga gasto na mo sa among mga kahoy nga naguba ba nga bayad sa ikarga. Gipasabot ni Rosalie Otor, pango sa local housing office nga way relocation site nga mahatag ang dakbayan kanila. Hinuon, nahatagan na ang mga apektadong mulupyo og financial assistance niadto pang Disyembre. Ang amo lagong ikatabang nila kung ang means of transportation lang kung asa sila mo imubalhin o nami kung anunta diri sa engineering dump truck nga mo karga nila. Luan Mirondina, Balitang Basta.